come on, yan. Sa mga alagad si kanginan, Trifon Barilio Morales, and then, may partner sa mga kudri, kauman ako diri, dapitang, hindi may magbuwag yun sa si Randy, patayad, diri may gala. Asap kita ha, always say a prayer. Unahon nga ito ang pag-ampo at ang pagpanalangin ito sa nabang magagawang Lord. Thank you kayo, Lord. Sa imo gihatag kanimong grasya diri kanamo. Salamat kayo sa pag-lagsik sa among kaunuran, sa among kalawasan ug sa among pangutok. Thank you kayo, Lord. Salamat kayo. O nga among gipangandoy, Lord, ang gipangayo diha kanimo nga unta magbulinaw na ang tibok kalibutan. Wa na ning kagubot, mo among gipangayo gigmayo. Salamat na kayo, Lord. Ug labaw sa tanan, again, sa grasya nga imong gihatag kanamo. Matag adlaw. In every second and every minute in every hour ang pag-ampo ginato. Din nato kalimtan. Number 1 kana sa atong kinabuhi. Thank you kayo, Lord. Salamat. Bueno, suwat ang po karon natong hatagan ng pagkagad, no? Pinada kinis usa ka lalaki nga magpatawag sa ngang Bador. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Bador. Problema, bahay na isa kong suod nga amigo ba. Nga diin, matut palagi, your best friend is your best enemy. Huwag mo rin nahitabo na ako. Huwag kung ano, inom ko niyang pagsugod ng mga nahitabo. Oh, it's right time again. You gonna leave me. I can see that faraway look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling. And it won't be long before it's crying time. Now they say that absence makes the heart grow fonder, and that tears are only rain to make love grow. Well, my love for you could never grow no stronger if I live to be 100 years old. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that part of the look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's growing time. Ay, Bador! Uy! Dong Simon Libon! Pakita kaingon nga nindo kay kamukanta eh. Mo naman tainungan lang Simon Libon. Yunan. Awa man kailan ako no eh. Di taon ko Simon Libon. Oy, Eh, usa. mo ko na pronunciation atong artista sa Hollywood dong nga ang iyangan Simon Libon. Pero ang pronunciation yun ang iyangan tawgon sa Simon Libon. Kainasa ng Libon eh. Muraram tagkutos iro na. Ang tawgon na tawgon na Simon Pulgas. Ay, bida sa dimo ni Bador. Oy! Bitaw joke na ako dong si Mana. Pinanggat na kayo ka. Ano sa man, nakakauna ka? Wapa lagi noy. Palayan ko sa amo. Masukol ka akong stepfather ba? Sa salbahis man niya. Milaban mo kong nahan taon. Maulayas lang ko kay... Basi unsapay may tabo na ko dito sa akong stepfather. Mao ba? Noon, dako naman ka. Ay, sakto naman kagabot. Ya, asa magkaroon, ha? Ano ganyan problema na ko noy. Mga misuway kong ani din sa inyo ba? Kasi kahingyo ko nimo ba? Ang buot ni mo ipasabot, nga ni kapuyos mo, ha? Temporary lang noy. Kaya kita ako trabaho. Kung kita na ko trabaho, so wala na ko hangyo nga katrabaho ko stay in lang taon ko pero di mo sugot, abang lang taon ko pero gwapa taon ko yung trabaho noy. Ano sa kusinyo? Ay problema, ha? Nakasabot kayo kung nakailag kayo ko ni mo. Suod ko ta. Kanto na disgrasya ko doon sa inyong bahay. Ikaw rin ginakatabang na ko. Mabita nga, nagkukog utang kabubutoon ni mo. Mao nga, ikba ka. Naibakantis luyo, buhatan na lang na kwarto-kwarto dito, ha? Sige. Salamat kayo ni Bads, ha? Isa man tawhana imong gipapuyongan he. Ay, sisim mo na. Nalimot ka? Kanto ba na disgrasya ko dito sa may esquina? Kanto mo initabang na ako, armada ako sa ospital. Oh, siya to? Oo, God. Siya bitaw to. Kung wapat to siya, na, di ko kabot siguro ospital. Tukyo na ko to. Yung anong ari man siya mapuyo?
Gipalayo sa siyang inahan kay misukol sa iyahang ama-ama. Unya, mitaban mang iyang inahan. Mao nga milaya sa lang po siya kay pasig kuno niya og sa paymetabo nila kung makasukol sa siyang ama-ama. Kaning iyang ama-ama ba? Pwede na magtrabaho? Kunang iyang ama-ama na Hindi man magtrabaho iyang ama-ama. trabaho man sa lapu-lapu. Oh. Dako-dako kuno nag dako-dako na sa ano sa inanang dako-dako murag kapatas basta dako-dako kuno sa waling-waling enterprises sa una. Nga karon, Ay tinda-tinda na lang. nga sa migitindan nila ang mga pagkaon. Mga sudanon gud. Sa mga sadaan ha? Nasa lay dugo-dugo, kari-kari, bula-bula. Nga ini kaurot, sideline ko na siya upan. Unsa man, unsa yan sa day? Habal-habal. Uy, umang kay klaro ka sa ultibador, uy. Ay, ko sa kwarto, uy. Unsa mo kang kwarto? Unsa ka? Magtugtog! Bungot ito eh. Halo, ikaw ning Simon, mao nga ako na lang yung ipapuyo sa mo, ah. Unya, kugihan masab. Pero dako ra pagkaon. Unya to. Nay, kinsa na naghakot og tubig sa banyo nato? Kaila ka ana, Nay? Oh, wa pa day mo makailaan na? Uwa pa. Maliko na unta ko pero nakita man ko na ko siya nga nisud sa banyo kay nagdaog tubig. Ay, si Simon na. Muna'y nakatabang ni tatay ni mo ni atong na-disgrasya sa tatay ni mo sa motor dito sa eskina. O, wa pa na siya. Nga, mauimidada yung tatay ni mo sa ospital. Ambot lang buhi pa pas tatay ni mo karon. Oh, mao ba, Nay? O, kadit kay akong tawag ko na. Simon, Dong! Dali na ko una, Dong! Oh, number 3! Ngano na? Ay, ila-ila din sa kong anak, Dong. Oy, Simon. Si Tina. Nak siya si Simon. Hi, Simoy. Oy. Uwawon sa tani, oy. Ay nga, nugot akong mauwaw man ka, oy. Pasalamat lang, good, nga naakas amo, Simon, kay kugihan man ka, nabuutan pa. Butan ko to nang. Si Aw masada ka, Simoy. Oh. So, iro kay mo si Aw. Bitaw. Kaya kaning magawon lagi ko tin. Ay, nauman na ni mo hakot diha. Kaunag unya dito sa kusina, ha, Simon, ninikaw man ni mo, ha? Nang si. Salamat kayo nang ha. Salamat kayo. Day, musta naman Simon? Wa mag-uwaw-uwaw. Na, di man kanya hapit pagtingog, bisag igham lang. Sugod ay. Ang dahilan na ninyo. Saon nga, mauwaw na kay bago pa man siya din sa ato lagi. Basta kayo halang yun ninyo na siya pagtagad. Ay, oo, gayo man na namang tagad. Pero magiulawon lang, magiuwawon. Pero wa magakay na matikdan nga murag dili maayaw nga doon niya. Ay, wa man noon. Kugihan man ka. Di na mistel imong suguon, mulihok yun. Ug mo na gusto na ako. O ba? Usara gyud ako na matikdan niya, nga murag dunay gamay ang apan. Unsa man na, Mercy? Dako sa kaon bata, uy. Sigan! Dako kay glamoy. Ang humba nga akong giluto, nagsalin ko tulo kahiwa, duhay mo sa iya. Na, nabali noon. Duhay no iyang gilamoy. Nya usalay na nabilin para imo. Perti yun ako adlamoy dong. Ang kanon nga to nga Pascal Diro ang nabilin, murag dukot na malang to nahabilin. Pero naglungag Ginoo usab siya para imo kuno. Sige lang. Atolo na ako tahon. Total, matod pa diya. Temporary ram ko no yung pag-istari nisto ah. Kaya mangita mo ko na sa trabaho. Niya kung trabaho na siya, muhangyo sa siyang trabahoan nga mo stayin lang dito. Kung di ko na masugot, mag-abang raman ko na sa bahay. Mao ba? Maluoy masad ka, oy. Tural, mercy ko ka. Ha? Imungan ba, mercy, kaluoy. Lahira kay sa imuha, no? Sa may nakalaki. Kuyaw kay gana, oy, bador. Murag iro nga labrador. Kakidor. Tina, Tay. musta mo ang eskwela ni mo? Okay naman, Tay. Huwag ka mag-apila-apila ng uyab-uyab. Wa, Tay, uy. Guro ka. Wa lagi, Tay. Bisa pangutanon pa ni mo akong boyfriend. Siga sa mata ni Tatay, uy. Delayed reaction lagi kaayo ka, Tay. Taro nga. Wa lagi, Tay. Ano may nga mo tanong mo, my friend? Joke ra ganito. Seryoso po Bantay siya, ka, ha? ay. Makadungogan na ikaw nga makabalita ko nga may uyab-uyab ka na dito sa kalahat. Na, linti ka dyan ako. Na. Noon sa man taong katay, uy, di lagi na mahitabo lagi. Ayaw pa ni Guru ah. Kaya naghanap ang mga sudyante ron. Muki ato ba yun? Mga nga ikaw, ayaw doon na ng uyab-uyab ha?
Siguro na makahuman ka sa mga pag-eskwela. Ha? Una ka brusod anang uyab-uyab. Ayaw lagi ka balaka, tay. Dili mahitabo nga musud ko anang uyab-uyab sa among eskwelahan. Di ko musud, anak, tay. Ako yung hikpitan og maayo ang akong anak sa iyang mag-eskwela. Kay usaral akong kabuok, bugtong taong anak. Di ko gusto nga maguba pa ngayong maayong kaugmaon tungod lang sa uyab-uyab. Unya kay mahadlok man gud ko nga basig sekreto na panguyab. Mao nga akong gipangatag paagi mo ni akong gibuhat. Dong, Mon. Nebador. Marita. Dong, Oh, kada bang inig-eskwela sa akong anak pa? ano noy? Gusto ko nga imo ng panidaan ang akong anak, ha? Oh, ha? Panidi siya dito sa ilang eskwelahan. Kung doon na ba siya gikuyug-kuyugan nga iyang uyab. Huwag na gani, sultihin dayon ko. Huwag kung mahimo, ilha kung kinsa ng lalaki ha iyang kiuyab-uyab. Ha, kasabot ka? Oo. Sige, Nebador. Hoy, Bador. Asa man si Simon? Anong wa man ka panghugas sa mga plato? Wa gani ka kuhag tubig. Ayaw ko pag gisugo, Mercy. O, nalangan na lang siguro ito pagpauli. Pero mauli lagi ito niya. Asa ay siya? Unsa nagisugo nimo? Ako gisugo pagpato eskwelahan nilang Tina. Ha? Nga naman. Ay gisugo na ako, Simon. Paniid sa itong anak dito eskwelahan kung wa ba kini maghinanggaw. Pasiglag uyab-uyab na dito. Hapit na ba mo graduate? Mga akong gisugo, bantayan to atong anak. Ginoo ko. Wa kay salig sa tong anak, Bador. Ay di mo na maligayan, Mercy. Kay guwapa ba itong anak, liwat ba yan anak ko? Hindi, Bador, ay. Gahal-hal ka lang. Anong suko ko na siya? Kung ano di man kuno kumasuko. Kung bati pag naong atong anak, unya bugo, moingon ka nga, diya na maliwat ni mo. Siyempre, moingon siya ka nga liwat na sinahano. So ikaw rin nagsulti, ano? Hindi ay. Usok kang mangang kung buanga ka. Unsa man na siya, eh? Ay, nagdaginuta pa, eh. Mauli ganito, Simon. Pagkasa tos plato, ha? Nga, pagkuha ang tubig. O, gigi. Ay, sa'yo, kari sa kukimkaon ko. Wanay sudan, oy. Kadagan na to. Ha? Kadagan na to. Sudan. Gani naman to. Ano nuwa na? Kinsa may naghurot taon. Kinsa pa, di ka na imo sinagop. Si Simon. Pagkakidot. Ay, lutuin na lang kung klain niya, be. O pag-abli na lang diyag sa dinas. Bungot ito, eh. Shh, Bon, hey, marika. Bon, Nebador? asa mo Tina, ha? Aha, marang to asa iyang kwarto noy. Oo ba? Ay, gusto ko ngayon mo ng panidaan yun, ha? Kung doon na gani manawag niya sa iyang cellphone, kung doon na kanyang mamatikdan, ay bawa yun ko, ha? Okay na may problema noy. Ngayon, saan may mapagpaniid niya dito sa kilahan? Kuan ako kita nga magawa sa eskwelahan nila. Niya? Paggawas niya noy, kung kitang laki nga kauban niya puros man mga babae. Oo ba? Oh noy. Okay raman, wala may problema. Pero wat na kay bawa, ha? Basig absent ang iyang uyab to. Kay gibayuok. Oh, Oo nga, wag ka nakita ng kaubang lalaki dito. oo niya noy. Mao kaya po ugma, ha? Imong baton. Oo, pagpandidaan gyud ako siya sa iyang eskwelahan noy. Mao kaya po. Nila ko din maglingkod-lingkod. Dugay po gawas din ay. Kaon sa oras ni. Mintras paabot kanya nga magawas na sila. Sa may optero na ko ha. Uy, naman si quick. Pwede kong palit ang quick. Papalit sa quick ni. Ako di pa ni mo, Simon. Tina? Di ka makalitok na yun sa. Ako ba gipalitan ni mo? Dili ka makalimod nako, Simon. Nagtuo kag mo ko mahibaw nga gisugo ka sa akong tatay sa pagpaniid nako. Maldita lagi ka nang. Naangkot na parang sudi karon. Nebaw Magwa pa ka nako. Nebaw di ka tin? Mulang. Ha, nagtuo ka nga wa ko makadungog sa inyong panagsulti ni tatay. Kadungog ka tin? Taro ana. Sa ato panibaw di ka nga kini akong gianhi, ikaw ang akong gianhi din. Mulang, klaro pas klaro. Kung ako na booking di ko tin? Mulang. Nga di ko sa niya, isuguro ko siyang mahan taon eh. May baliban niya, siluwa taon ko. Pasiluwa ko dahil, igor kung itong tatay ni mo. Kung sa ni tanan. Mulang.
Salamat taon. Nya, mutuman ka sa akong ipabuhat po nimo. Mulang? Oh, nindot sagid ka no. Ana ba? May na maglaruhay ta. Kay kung dili ka mutuman sa akong ipabuhat nimo, nahibaw ka na sa sunod ka mahitabo. Mulang? Lang ko lang. Estrikto kay ng akong amahan, mao nga gusto ko nga maputulan ng iyang paghigpit ako. Ug ikaw rin makatabang ako, Simon. Mulang? Ug ay ko balibari ha. Kay nahibaw na kag-unsay mahitabo nimo, kun mo balibad ta. It's a pipiwang. M-A-R-T. Mulang? Mulang bitaw. So, paminaw ay pagkipat-kipat na imong mata diha. Di lagi. Ang akong gustong mahitabo, atong ipakita ni tatay nga kita na ug magminyo na ta. Buto ay pasabot ko. Kita mo ko yan. Mulang! Nagidot! Perse, sa atong anak, nauli na. Oo, nasa kwarto. Si Simon. Ambot, asa to? O kung kabanday na uli na. Sige, sige. Kaya reon ako ang imong anak sa iyong kwarto. Pungol sa ito'y. Usay mo't pasabot ang litina, ha? Isa ka na lalaki mo ikaduog sa kate. Kinsa? Nibador. Kinsa? Usay mo't pasabot ang nakita na ko, Simon, ha? Unsay? Kwan Tay, akong ipaila-ila nimo ang akong hinigugma, tay. Unsa? Doon na may relasyon? Mulang? Ay, tulas. Hudas ka na ko. Barabas ka na ko. Iapilalas di masag, tay. Di ta ka mapasaylo ni mong gibuhat sa akong anak, Simon. Simon Limon, dili ka mapasaylo. Nibador, hindi ka basaylo na ko, Noy. Mula! Noy. Hoy, pamutusin mo mo sa nina, buwang ka. Uglaya! Tay, imong palayason si Simoy. Mula! Kuyog ko niya, tay. Oh, dili mo lang. Di ko makatugot ang kanang tawhan ang imong babanago. Ha? Tina, dako ang pagpangantaw nimo, dako ang pangandoy nimo. Mga paghuman gyud una sa imong pagtuon. Ha? At man ang imong pag-eskwela. Pero ngano man itahon? Ha? Hoy, Simon! Nahigugmag kang tinuray sa akong anak. Tuma! Mulang! Simon! Nakita na ko nga napugos lang ako anak sa pagkigrelasyon ni Simon tungod sa sobra na akong paghigpit niya. Pero isulti ko na akong anak nga may gusto siya kang Simon. Usaon man din ako. Ipakasal ko na lang yun Dora. Sayop ba ko sa akong himong paghigpit sa akong anak? Hapit naman siya mag-graduate unta. Usaon man din ako. Palihog tabagi ko ninyo kung sa mga pa mong pasultihon. Badyo. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karang adlaw, Goliath. Atong sinder si Sender? Sir Bador. Bador. Sir Bador, Ate Pres, kuan kanang istrikto siyang anak. Gusto niya mahuman iyang anak taon. Ganun niya. Kay iyang anak, kay murag nakuan kay istrikto kay iyang tatay mo na nga si kini Simon, mao ni gipabantay-bantay siya, paniid siya yang ni Tina siyang papa ang Bador karon nasabot naman lang sila giingnan siyang Tina nga kay bawo ko unsay imong kuan ako gipanid-an nimo nya unsa man tinuod dili siya tinuod mo lang ana mao na sugod siya ka sige kay kuan mag ato ilaro na ko papa magkita li uyab mo to giila ni yung papa si ni Tina si Papa Bador ni Ate Pres. Ang problema sa ni Bador kay ningon siya unsa man ka Simon tinuod ka ni gugma sa kong anak tubag siya mo lang naibog man siya dinon Simon sa anak nga iya nga unsa man ipakasal lang kun niyang duha. Unsa man Ate Pres? Kapag gano'n man ka, naatuman to ni si Simon sa ila. Kay, Kuan si Simon mao na nagtabang taon ni oo, itong na-disgrasya. Oh, nya. Ang ganda sa ila. Puyo siya, Ya, Goliath. puyo ang problema sa ni Simon dako kay kaon. Mo sa ni problema niya. Pero di problema nang dako kaon natural na Basta kay, may narbaho lalaki lang. man, Simon, basta narbaho lang. Unya ang kuan ba ato Goliath, ang sabot o tandad sa ang sabot on tangad to sa duha ka batan-on nga ilang patuon si Bador pero murag dahog sa tinuod no. Oh, sinugig dugon sila. Wa na. May kumpisal magbilang anak ka gusto sa ni Simon. Oh, Kadi sa kadi sa. Abutan na si Simon, di ba? butan. Oh, Ang problema okay kaya naman. ko kuno ka. Gila dako kaon ba kay naam sila yung dako. So, sige din lang ako kaon Undi taon. ta ha. Ingon sila sa gila okay ra dako kaon na sila yung dako. Der. Kadi sa kali kung ari ta dire sa Sirach 7 versikulo 24. 24. Kung doon na kay mga anak nga babae, ang pingi nga mabinuutan sila ug ayaw sila patuyangi sa ilang gusto.
Kung imong minyuon ang imong anak nga babae, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas. Apan ihatag siya ngadto sa usa ka but-an nga lalaki. Kasi paminor mo gulat na itukma. Oh, tukma kayo. Tukma kayo. Tukma ba kay sa mga trabaho, dili ko naman still nga suguon. Oo. Oh, mamay pong, no? Apan katong iyang pagtubag-tubag sa iyang ama-ama, tingali yung nakahimo sa pagtubag-tubag, kay dili po tinayitarong pagkadakay, dili mo sa tinuod nga anak, katong stepfather niya. Karon na ipon siya diha, dili ko na maghuwat og suguon, apan mo, gini nga, dako ra kunog kaon. Maure, di pa rin siya. Pero Oo. sa mga trabaho ko, di man siya masugo kay trabaho man siya. Bam, o, sa Uy, okay lang tubig, nga. tanan. Bulit, okay lang na ko ka. Ano, way lamaw nga mga... Oo, tinuod. Bilin. Hasta kaligib lang mo, di pres kanon niya. Kuan kanang naang kuan lan kanang pananglitan sa do kay nagibutang ko diri nga ihatag lang sa usa ka buot nga lalaki. Ang punto na ko is kana dili kayo ka murag maproblema og guro badur kay no hito ka manihag kinsa ng lalaki ha. Una, buutan ko no dili man suguon. Ikaduha, nakasalbar po sila mo nabangga ka. Tinuod na. Oh. Butan is kuan, Mm. butan si mo na. Ang ako lang ani Gulyat no kay isip ginikanan kanang ikaw may nasuhito gadiha ng lalaki ha. So naara nila ang paghukom. Naara nimo ang paghukom isip amahan. Istoryahin na nimo sa imong asawa apan mas maayo tingali Gulyat nga bisag minyo na si anak, si Tina, padayon lang gyapon pag-eskwela. Padayon lang, te. Oo. Eskwela na yun ka. Kumain mo gani Gulyat, pwede pa eskwela po nila si Simon ug apel. Kung may mo. Oh, Kung ganun na nakay may- kwarta ni Bador. Daghan. Doon nabitay ako na ang Gulyat nga ang lalaki habal-habal driver tapos ang iyang asawa maestra. Sa dihang namin yun na sila then nasayop ko. Aray, Ang lalaki, lalaki, kabalik ang lalaki nautical graduate pero wa pa makasakay barko. Ah. Ang iyang asawa maestra. Ah. Pag kaminyo na nila kay wa pa man makasakay sa barko, iyang gipalitan og motor iyang bana so nagabalhabal. Ah. At the same time iyang gipa-eskwela maestro. So na maestro. Ano na siguro? Namali uban bam no katong mga basuriro nga gitabangan og kuan nya karon di mo nung mayor no. Ako, undi erba takrono, ako lang litok ko yun angan, kaya di man ngilad, himplo man nga nindot. Kanay sila all, kanay usa sa mga nagpamimbro sa itong singing contest dahil karkar, mananagat na sa Gulyat, pero nakapatapos siya mga anak na nasa call center o na nagmaestra. Karon yang gingnan ang iyang mga bata nga, kamo man naman mong eskwela, kung musod mo sa kami noon, okay ra ko, total sa London man na, muyang punglan. Unya, Oh. unya to. Nausap sila bam. Unya Ang to. buto, namin yun na bakaroy, mga anak ko nga naman siya nga, ba't magsiglaag ako mga anak, ano Ano na ka siya pero gipaeskwela niya mga. Oo, ang iyang taon trabaho managat Gulyat, panggabi ira ba niya. At ulit siya matugog sa law, diyang ipundo yung sakayan kung katugo na siya. Mo ba? Oh, diya sa may karkar, dapat May kulba? dapat sa may tuyong karkar kay dili man sa dagko kay bawd kay mura man na kuan tingali murag na suok na ilang yuta dapat kanang dagat pito murag ka nang Tago, dili tago. ka sudang dagkong bawd baon sa ba? Ah, Oh, sindot. punduan na niya. Ang ihang kita nga isda, maulagin na ito, nakapaka-eskwela biya siya niya. Gaay mga singing contest, mapel po siya. Congrats ni Muraol, hinapot ang ehemplo po kasama ni atong nagpadakaroon og suwat nga kanang naang imong bata, gusto naman ka nga magminyo, pila may edad, dili naman ka mag-eskwela or mo magminyo, mahimong pa eskwela sa di mo kapel si Simon aron hayag ang ilang kaugmaon, di ba? Tinoda. Oo. Kakamugulat na mo ikapuno kay mga ginikanan man kamo. Kinahanglan pa eskwelahon yung mga anak bam no. Pero nyan kami nyo, og napay kagasto ka, pa eskwelahon gini yung mga anak. Kinahanglan ginaw kana Simon, tarong-tarong man po ng utok noy Bador, tabangi lang na. Kay pakasal na silang duha kay parang ug unsa gali do na ninitabuan na nila nya mamabdo si mo anak dunay mo angkon nga ako may amahan na nya pakaslan man ako ana ba. Kay di maay man na sila. Ang apa na nagulyat no kanang naang mao man ning kog kaon wa man problema nga yang anak kay kuan na kauyab og adik, kauyab og kuan. Butal kay Simon. Oo. Langot po kanang ana lang sa ako nagingon Bador kamo magtiayo istoryahin ninyo aron sa ingon mapahilunan ninyo mapahimutan ninyo yung mga anak ug panalanginan kamo no. Ug salamat sa pagpanagan dito naman noon. Kung ako ang pasok